Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan diha sa Ginoo og mga higala. 1:4:23 na kanayon, apan moabot ang takna og mao kini nga ang tinuod nga magsisimba magasimba sa Amahan diha sa espiritu og kamatuoran, kay kini sila mao ang mga magsisimba nga gipangita sa Amahan. Dalay ko ng Dios. Ang tinuod nga pagsimba mao ang estilo sa kinabuhi, dili lang lista sa mga alawiton. Busa ang pagsimba, dili lang usa ka awit. Daghan ang nagtuo nga ang pagsimba limitado lang sa pag-awit, sa mga kanta, sa mga pagdaig ug pagsimba nga magapahikap o magapatandog sa mga kasing-kasing. Apan ang pagsimba labaw pa niini, kini usa ka estilo sa kinabuhi ug usa ka himtang sa kasing-kasing nga nagapasidungog sa Dios sa tanang butang nga atong ginabuhat. Si Jesus nagingon nga ang tinuod nga mga magsisimba nagasimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Nagpasabot nga ang pagsimba kinahanglan tinuod, sinsero ug tukma sa pulong sa Dios. Importante o gamhanan ang mga alawiton o mga tulunggon. Apan di lang kini mao ang pagsimba. Ang tinuod nga pagsimba makita sa atong kinabuhi unsaon nato pagpili, pagtratar sa uban o pagtubag sa Dios sa matag adlaw. Ang pagsimba diha sa espiritu nagapasabot nga atong ihatag sa Dios ang pinakasinsero ug tinuod nga bahin sa atong kaugalingon uban ang tinguha o kadasig. Ang pagsimba diha sa kamatuoran nagapasabot nga kini kinahanglan uyon sa iyang pulong o sa iyang kinaiya. Ang tinuod nga pagsimba mao ang relasyon nga matinud-anon ug suod sa Dios. Dalay ko ng Dios. Makita kini sa praktikal nga paagi, sa pagtuman sa iyang mga sugo, sumala sa Juan 14:15, sa pag-alagad sa uban, Mateo 25:40, sa pagkinabuhi uban ang mapasalamaton nga kasing-kasing, Salmo 1:2, versikulo 4. Sa pag-ampo nga tinuod og walay tinago og sa pagkinabuhi nga adunay integridad og pagkamatarong sumala sa Mikas 6:8. Dili interesado ang Dios sa mga ritual nga walay kinabuhi apan sa mga kasing-kasing nga nabag-o pinaagi sa iyang gugma. Siya nangita sa mga magsisimba nga magasimba kaniya sa espiritu o kamatuoran. Tungod kay labaw pa sa ritual ang iyang gipangayo mao ang relasyon. Ang tinuod nga pagsimba mutubod gikan sa kinabuhi nga hingpit nga nagapanugyan ngadto kaniya. Busa una-unaa kung unsaon nimo sa pagsimba. Nagapadayon ba kini gawa sa mga awit padulong sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi? Pangita ang praktikal nga paagi sa pagsimba sa Dios pinaagi sa imong mga binuhatan, batasan nga nabag-o ug mga pagpili. Pagpanugyan nga ang imong pagsimba dili lang sa simbahan apan mahimong estilo gayod sa imong kinabuhi. Magaampo kita. Among Amahan nga langit nung nagapasalamat kami sa imong mga pulong. Ginoo, salamat nga ang pagsimba dili lang sa mga awit apan usa ka estilo sa kinabuhi. Tabangi kami nga magasimba diha sa espiritu ug kamatuoran uban ang tibuok nga kasing-kasing nga hingpit nga nagapanugyan kanimo. Tudloi kami nga pasidunggan ka sa among mga binuhatan, batasan ug mga pagpili sa matag adlaw. Hinaot ang among kinabuhi mahimong walay hunong nga awit sa pagdaig nga magapahimuot kanimo. Kini ang among mga pag-ampo, pagdaig ug pagpasalamat pinaagi sa pangalan ni Jesus nga among Dios manluluwas ug hari. Amen. Mayong adlaw kanatong tanan, kung ang Dios magapanalangin kanato, dalay ko ng Dios.